Maayong hapon kaniyo mga kapobre, mao ni karon mo adto ko sa akong anak kay gitawag ko nila nga magbanding daw may mga umisgawa. So ako sa taon si inahan mo adto sad kakarag-karag sa taw ko. So char guwapa kay kustanan sa nag-lipstick. So mo na nga ako ang attire nga komedyante nga pagkatao. So nagsulong ko sa akong sapatos diha og nilakaw ko sa sige nagtawag nga akong anak ka magwangan ug ang akong anak nga usa kay asa na daw ko kay gilamok na daw sila pinaabot nako. So ako lagi sad kay kanang langayan so wala pa si taxi nagpaabot ko mauna ang among mga kagawasan dinha og lugar na mo og nanako sa taxi ana. Padung ko nila nya naabot na ko dinha mis Madinat Sayed Lulo. So saka naglakaw manggug ko anak mga guys, nagpaabot ko sa kong anak dinha kung unsa sira ora sa mabot. So gilaay ko nagvideo-video pa ko na dagang mga Indiano dinha o char dagang mga gwapo. So karon tataod naabot na kong anak. So wa man ko gada ko kana kita jud ko balon gay mura jud Pilipinas nga nabitong excited ka. Wa di ko kabaw akong mga anak na skilled nako og nagpili-pili sila og mga sandal. So ako sa taon kinihanyo ko nga kanang napapalit ko nila og sandal pero di ko ganahan sa style sandal nila kay mura man taglulahon anang sandala kay mahilig mo ko rubber shoes. Nya karon kay akong anak nya anak ko nya video kay musayaw kay bawo na bisag asa ko musayaw man jud ko. So kanang happy life kay life is too short baya gyud, di ba? So mo na akong anak ka magwangan ang akong pinaka anak nga bagingon sad. So bisan ako mga anak mo guys, may buong na sila nako magsikog tisngi, katawa kay life is too short baya. So diha nami padung nami sa restaurant na tanawa ko niyo bisag unsa sayaw gyapon hala bira. Aluna. So ang mga tao nagtanaw gid nako kay. So pag-abot na mo didto sa palayo sa restaurant, akong anak nangitag restaurant nga kanang mamili siya ba. So pagtan-aw niya dito sa kanang restaurant na Filipino restaurant sad niya. Nya siya maari ta diri kay magtan-aw ta tanawon sa nato. Sa kadugay na mo pimili na padung Miss Palayok. Palayok ba na? So wa siya ganahi sa diha pagsulod na mo. Mga nindot pa sa dilang mga pagkaon din na isdang sinugba. Na ay kuan, na ay mga ingana nya. Tan-aw na ko mo mag Indiano style punay money. Unya tsaka man kay guys kay kita ra bagid kung kanang magsamnuna lang gyud ta sa partig health bitaw no. Tsaka man kay so napunta mi dito sa Palayok at Palayok di ay. So nanood nami nya kana siya si Ruben asawa man sa kong anak bana sa kong anak kana pud akong anak ka dinha nami no. Pili-pili na mi kaon nya na chicharon lami man pud. Pero nindot pa na Palayok kay is kung paminaw no is clean baka na bitong char is clean English na gito. English na gini. Kanang naay mga kuan na ay halo-halo ana ay human mo kaon na halo-halo dessert ba nya katupikas kay wa may dessert didto mao na ilang pasayan ilang kuan kari-kari lami man jud ang hat Palayok bisag nasa Pilipinas di ba. So din na unsay nabuhat nako nagvideo-video kay kabalo ka vlogger ta kay kini bing vlogger mangita mo jud asa ta pa do magvideo-video nga makakuha tag video. Ang akong anak kay char sad kay naman na iyang uyab diha char tatawa ni agi masataan ng gugma-gugma. So diyan nami pagkahuman og kaon sa kabusog ni sasayaw na pod. Tanaw. Pasko nang gid mga guys. Sus matagam taman na jud yung Pasko na gyud taon. Tanaw ilang mga Christmas tree diri usana all. Christmas tree nila na mga gift sa sud na sa Palayok. Kunya gibidyohan na sad nako kay nindot man taon. So karon ang gawas na mi kay human naman lagi mi. Wala pa day mi ana na humagkaon. Wala pa mi na human na nagkaon day. So karon gi-arrange na among lamisa kay medium dagan-daghan man sa may lima may kabuok. So pamilya man jud. So akong anak na pili-pili na pero ako gimata-mata ko unsa ako kanon tungod na sa kadagang pagkaon na kabalo mo karelit mo ana nga musud mo restaurant kay unlimited lagi kay unlimited nga makaon kag eat all you can. Unya ikaw ray magbuot pero kinahanglan di mo puno imong plato kinahanglan hutdon kung magkuha ka kanang sakto-sakto ra pug mahurot nimo ay pasubrai kay narabay uban sad nga punon ang plato nya di mahurot sayang. So daghang nagutom daghang pong nagsayang sa pagkaon di ba no. So karon ako nipili ko susi ra gid ako kay Nikaon naman kudaan sa mua. Damay dagang pagkaon diri sad. Munggo, isda sa mua.
So akong anak kana sila niya ako kay wa ko ni kuwag kanon. Susi ra gid ako ni tilaw sa ko silang biko nga kalami kay kabaw ka Pilipina biya sa tano. Nya ni kuha kog biko ug katong murag ubi nga mahala unsa to. Unya kabaw na bigita healthy living sa lagi kunuhay. Hay. Wala mahay-hay. So ang akong anak ug ang iyang bana nagkuyog sila dinha. Nagkuha sila so o tanong ni kining akong anak usa. Mao sanay ako siya ginan nga ayo pag tugag kaon ng daghan kay di mahurot. Kanan chicharon lami jud kay nakaistanan gay. Lami jud kay nakisay nakarelate nas Pilipinas. So ako ni kuha ra ko taon og ang akong giko kana ra gid kadijut ra gud nga kanang mahurot ra nako. Kay di ko ganahan sad nga mukuha kag daghan. Nga di mo mahurot sayang pud. So aligri din na kana may mga nag-birthday kanta-kanta. So anak man jud nang mag-birthday sa palayo king anak jud kantahan nila sayawan. So mao akong anak ka magwangan iyang bana ng usa. Nya kanan ni anak ko diya kay na pwede man magpasugba tag isda og nukos nga pinupino pud nila. Pero nagpasugba ko kana ra akong giganahan wala ko ganahis ubang pagkaon. So kay di mas ako ganahan nga magkusik-kusik bitaw kanang daghanon mo kuha nya gimata-mata na kadaghan nya di mo mahurot. Mapadong ra sa kuan. Bisan pa kunuhay kung nagbayad ta pero mingon man ang uban no ay gibayaran bitaw ni nato dili man na maayo kay sayang pud ang pagkaon. So tanawa ko mga anak ako na sa giingnan nga ayaw daghan nagkuha kay di mahurot sayang. So kaning gibanding na ako sila nalipay kog dako kay kausara ba mi magkita sa uskasimana kay gabuwag lagi mig puyo. Kay naaman ko nagpuyo diri sa karaan namong balay niya. Tuwa sila dito spikas. So gitawag ko nila di pa kana preman. So nisugot nila sa kuyog nila bisag gabi inang dako. So pagahuma na mo kaon diha guys. Kay makita ang uli man jud na asam dito paingon na padong kasi ba kaon uli dito sa balay. So humana mo kaon kana ako more gina ako dito. So, guwapa kay lipstick with lipstick pa, height. So, humana mo kaon din na, nanglakaw na mi ana, humana mo kaon, sige pa mi og ka ng, so, kahumana mo kaon, nang gawas mi din ha, kunta istorya, nya, nakalisod jud kay, kining maagian nato nga ang elevator, sa pikas elevator, ako mga anak, nag-andar niya, akong nasudlan ng elevator, wak mo nag-andar. So kinigilaging may medyo 60 na itong edad, sakit atong tuhod pa ilakang-lakang sa hagdanan. Karon medyo sakit man dyan akong tuhod. So niya ko kalisog gidi sa puno na ginihinay dyan kong lakaw. Sakit man akong tuhod. So nanggawas mi din na isistorya mi sa akong mga anak kabuang. Kinis Ruben kay nakadaog man siya anak yung ibit-bit nga. Kanang bana sa akong anak ba, nakadaog man siya, nagbit-bit-bit siya ng tidibir daw. Ako man ito na siyang giingnan nga, ayun na lang nagdada kay, way plastic, so iya mang gibit-bit. So, ganahan po siya kuno kay, ingon siya, wala manis ato, mahal manis ato, iyang gibit-bit kay, ipakargo daw niya. So, dini na may kutog guys, salamat nyo tanan sa inyong pagpalo sa akong video, bisag walay kalami-lami sa akong video. So, pinubri naman niya atong vlog, kay wa man gitay gamit aning vlog-vlog, kay number bayang ako ang ginahatag niyo kadadlaw. So daghang salamat sa nagpalo nako ug sa subaybay sa akong video ug dinhi na to. God bless you all guys.